To go! Of Inday! Lisod yun mag-expect. Dolanday, labi na yun. Kung wa kang ipahibaw sa kamaturan. Expectation, it's very hard. Until you become. Itago na lang ko sa pangalang Melissa. Just give it my name, Melissa. Taga Damosa, Lanang, Davao City. Milin for short. From Damosa, Davao City. Nanguyap ka na ako si Edwin. Edwin is skirt me, no? Abat sa primero ni balibad ko kay na siya'y uyab nga nasa abroad. First, yes, I cannot accept the love to give me from Edwin because, I'm busy to work my store of my sister. And, like that, like this. Yeah. Nagtrabaho ko. Ubus akong igsuon na babae. I work under my observation of sister. Usahay sa sakyanan niya nga pula. Sometimes, Paminaw ko sa inyong programang Manggapnod sa Kinabuhi. sometimes I listen inside the car of my sister, red car. Because Idol Dagol, you're my idol. Oo, tigingod. Hindi ka maluloko, idol. Apan prosigido si Edwin sa pagpangulitaw nga rin kanako. But Edwin, forced to resign to the capability to hurt me again. O dito na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. O ginining nahitabo. And this is what happened. Ganun. Ganun din yung ba masugtong? Kabalo ba ya juga? Kabalo ba juga Dwayne, ha? Yung na natika, labo na may itong uyab nga sa abroad.
Kabalo ko nga labo na mga to, pero di ko matuon mo. Kabalo ba ako na pinagtrabaho di Salvadora, ako di sa kananan rin sa kukuan, sa kong ate. Kabalo ka na kong ate nga, kuhan kayo na, daladalahon biya ko na sa'yo, mag-uban-uban sa iyong mga kekeru. Pero di ko tuo nga, kuhan, wala alam mo. Di ko tuo, ikaw no, kuhan kayo ka ba? Kapil naman ti kaingnan. Melissa, labo na lagi mi. Labo. Ay, ko ka na, Adwin. Ikaw, ano, di yung matuo sa mga Adwin ba? Kita lang, pero pala niyong kaon, di sa mga kauban, no? Ikaw ba di ko nakita ba? Labo namin ni Rosana. Di ko may nga adariton ta, ha? Pero, Labo namin ni... Kapilat kaingnan na labo namin ni Rosana. di ko matuo lagi nga labo mo lagi. Alam mo dyan mo mga lalaki. Siguro pagkabulag sa asawa, yung gabulag na. Dili agtag kalamidad, dili mag-uli. Mga lalaki ba? At least, pa-picture happy family. O gani. Pero, please tagain akong chance. Di Di ko lagi. gusto magsayang sa kong gugmang anak kay Rosana nga. Mutan. Wala man siya. Dwin, ka na mga tana ko ni mo, Dwin bang? Ano kang kam? Nakay gout, Dwin? Ha? Malayang ani lang di ko. Mura magagpato mo ka, uy. Natagak mo ko santol sa una god. Pero at least wala akong nasingkaw. Sinter, tiras mo sa akon, ha? Sige na ba? Di pa ko sure, Dwin. Sorry kayo, ha? Muluhod ko diri. Ayaw, di ka makita ang kadre, di ka na magkaila. Oh, labot. Pangakita nila dat. Hoy! Excuse me! Tanang na diri karon. Na mga bungol na, di na kadungog. Excuse me! Ano, nalinitingog kayo, wala, oh. Umisip ko, uy. Tanang na diri please. Oh. Aminaw mo tanan. Kita mo ani babae nga nasa katubangan. Ako ni gimahal. Tinakos og kinilo. Kabalo mo gihatagan ang sa love letter iyang gikumot. Pero okay lang. Basta nila niya pumuto ng akong kasing-kasing. Kimahal ko ikaw, Melissa. At tubangan na ng mga tao din eh. Ulo, uy, ikaw, no? Sige, wow, sa mga. Sige, natindog di, oh. Basta gusto. Ate. So, kati, wag mo magaling galit, ate. Bakit ang gwapo kay? Wago na yung ko. Asa man yung dinodjig ka nga na nagugma ka na ko? Ulohod ako sabi. Kana ako ate. Ate, may ano mo. Lodi daw ning naitamtak sa. Butang na. Sige, Ulod, okay. Oh. Thank you. Mauwa na dyan ninyo, ani ba? Ang last na ni, maro man ang Pilipinas ka talent. Sige, tindog na. Para matudan na ko nga. Huwag gina ka nagpinuan dyan. Ate Lingling. Ako Ate Lingling ba? Wagur, wag ka dyan, Ate Lingling. Pabasa ko sa kotse na pula. Sige. Sugot ako din mo. Sige na. Gisukot na taka. Tinod ka. Yes. Ay, kay palabi ka tawa. Di ba ka kabalo? Kasi magbuwag na dahil tayo ini. Ano ka? Ha? Hindi pa yung ganun kung kita na. Patuon na, texting ka, patuon ko sa inyo balay. Klaro ni. Klaro kayo ba? Ano pa ito nga kasi sa akong balay nga. Di ba tayo dito mga ito? Asa man dito mga ito di ay. Ikaw ko, bahala ko. Asa ko ni Udadon. Ano na kung gusto na tubag? Sana man rin na din. Tara na. Tara. Let's go. Sunod.
ikaw ba? Mura dyan yung mag-iapa siguro ba? Uy. Si Putol mo squad. Mura ba dyan na inyong kuhan ba? Mga tanon-ugon. Mga nag-iapas yung dili. Bisag Clarix na kaayo. Ayun. Wala mo kayo order. Saan? Bes! Pamilya na kayo mong naumbot ba? Nabili ta kayo lang ba? Sigara niya. Oh, tama na yung pinali ko orange juice diri yung kanang usa ka kuan. Black Bull. Labas! Labas! Tolya dala mo sa kay. Ang tolya, gamit mo kanina. Ito na, nakalimot kong kuha, boss. Nag-check-in diya. Salamat. Apili nga na budugan. Seiko Vitan. Okay, boss! Power juga niya kuan. Banakon energy drink daga dia. Wala, boss. Wala may banakon energy drink, Dre. Walang. Lagaraw energy drink. Lagaraw guna. Na may katungkuan. Ano na? Tag-tag energy drink. Gusto ka to? Kasi may inom ninyo dre na may tandayay dre. Tandayay ram. Na! Ano? Itong tandaya 66. Ito. Ha? This tandayay 69. Sisi na. Sige. Ay, bisig, ginahan ka beer. Unsa man? Full-plated beer. Di ko. Jam. Di ko. Downer yun pre. Hard lang ako. Sige. Parang hard. Sige, boss. Sige. Ay, sa tag-tip yan. Pagana ini mo natod. Atod man ako na tanan dire kapoy may between. Oh. Sir, 20 oy. Boss, 20. Kuriputan yung Oo. Ano na yung libilin? 5 pesos. Tag-distabos niya. Sige na. Sabat na. Sumukan. Kelas ko. Boss, ay, ako din na, boss. Hello, eh. Hello, ma'am. Ma'am. Oh. Saan, ma'am? Sumukan. Awa na ba? Ako din, boss. Ma'am? Oh. Tulpaan ko Hindi na. na ako ilang ng tuli ang pambayad sa kurinte. Boss. Hello? Hello? Hello. Ay, baby! Hi, baby. Mas Ay! na, uy. Oh, bagurok mata, baby. Baby, Saan? ala kay... Sa orasan dahil. Uy, so naman dahil ko, baby. Nakatulog ko, baby. Pag-abot ako yung trabaho, baby. Kikapoy ko, baby. May ganit na dunggan ako yung pagtawag doon. Baby, wag yun ako silent, baby. Para nagtawag mo, makadungog na yun ko. Sorry. Baby, I miss you, baby. Shit, baby. Baby, ha, nga kung ingo na. Ano man? Masalubong ba? Oh, sure. Kada naman di ayo eh. Ingat ka niya, baby, ha. Oh, naman. Ikaw po di ha. Basta Sige. nibaon ba na ako na daghan na kagdidang. Ang saan na lang na. Baby. Nakoy na. Nadunggan. Hello, baby, choppy kayo. Wala signal. Ano to? Say, Chappy. Ano to? Hello, baby. Hindi ka kayo mo tingong gire, hoy. Hello? Baby. Hello? Baby. Hello? Baby. Hello? Ganina na tagal sa mga stuin. Ganina na ganyan sa gawas ba? Nakatugnaw na kayo diri. Baby. Dahil kayo. Ha? Eksam na istorya ni mo. Mama. Baby. Ano saman? Uy. Hello? Eh, baby. Hindi na ba ka mo tingog? Ha? Hindi na ka mo tingog diha. No? Wala. Yanawag si mama, uy. Hello, sige na. Yan ako, mama ni mo? Sige na. Hello? Ano? Sama? Kang si mama, sige na, may babay na bigay. Sige na, oy. Ma'am, everything mo lang mamay mo ka istorya. Nagmama na malagay ka sa kuha. Grabe po kamay, karoon yun yung paripiyan na sanday yung, bisa kabiing dako. Hello, baby. Sige na, babay na. Sige na, babay na. Sige na, ingat ka diha. Bye-bye. Bye-bye. Grabe sa kamay. Apit mo ka sa kawaras dito sige das gawas. Pero ko na
ko yung istorya ni mo. Nagmama naman ka itong rumboy. Nanawag lagi si mama lagi. Ay ko katika good dwin ba? Sa na diribi, ganina rabi ko naghuwat ni mo ha. Dadalawang ko ni mo dre, niya paguman. Di mo kong kuanon, di mo kong biyaan. Hindi, sorry na ko ikaw. Kang kabunbihan na You want this? You want this? Ha? Ano sa ka? Ano sa ka? Agay, gigibira ko tilibigugan ko. Dapat warm up ka na. Aray, daging ko. Amin na butilya. Bibi, miss you na kayo, Bibi. Ang galing, baby, magkita ka tapuhon. Bibi, Kaya na ba ako? lagi, hindi na ko kaulat ng isa ka bulan ba? Marag, ang isa ka bulan, marag isa ka tuig, o hinulat ba? Gusto na dyan ko magkauli ka, Bibi, ba? I miss you naman sa kayo, Bibi, oy. Wala, gabi na magkita na yung miss. Bibi, ha? Sige. Sige. Dali lang kaya. Babay, tawag ko balik. Babay. Oh, apa sih ganda sa balay? Nakugang man ka? Ha? Ano nakugang ka? Ano rin kung wapas ko rin sa inyong balay di ay? Dili ka gusto? Ha? Manahan ganin ko ikaw. Ano ka dali magagbutang itong imong cellphone? Wala lubat na oh. Lubat ka, gusto ka, no? Lampas pa magano'y ng signal ana o? O ganang kuhan, bateri? Daot ng baterya ni. One bar, ni pag magtawag, full bar. Ano ay, chik-chik mo di ba? Kung sa mga katiring, sa malingaw ni mo ron, Nakulat si mo ha. sure ka nga nag-abot di ka sa kuha. Ako din, sultiyata ka na, dibilap na bedyo ko ni mo. Ha? Anyas, may daw tanan na. Ay, ako kabalo dyan ko ni mo, basig, ako gitry lang ta ka ba, basig nagatik-atik ra ka, pero, tinunod na yung dinig mo, ha? Tayo sa mo na ko, sir. Ha? Utong-tong ko aning divider bit. Tangkalan ko niya kong palda. Ha? Uy! Gusto mo ganun susayo mga? Ganahan ka? Ano, salida nga sutla. Saman. Ha? Eh, inoog di mo. Di ka ganahan na lang akong itnap nga polka dots, oh. Ako po itnap ibahan na bro. Lis-lis. Saman. Madam sa taganan. Sayo ni mo? Ha? Mawal ang gagana? Sayo ni mo? Uy, hindi ko gana. Pero wala ka na wala ang gagana, wala. Wala eh. Ang pagkata ka. You want this, huh? You want this? Huh? Bibi, excited na dyan ko sa mga paguliog, ma, Bibi. Baby. Sugatan niya ko, ha? Ay, siyempre, ikaw pa. Matay ka. Bibi, katontong sabot, ha? Di na ko to kalimtan tayo ng ayo. As in, Bibi, pag-amping na, Bibi, ako, di na ko kahuat na maabot ka, Bibi, busa. Ingat ka, ha? oh, syempre, baby. Ikaw po diya, ha? I miss you so much, Uy. Bibi. Sige. Ang sunod ugma na lang. Inasultin ako. Sige, ugma na lang, ha?
kog maayo, Edwin, sa tong lakaw ba? Tong lang, enjoy jo kayo ko, Edwin. Salamat kayo, Edwin, ha? Ikaw pa. Ay, hindi nani Permino, eh. Lisa, Nakay gusto nga ko. Ano sa man mamalag na punta sa inyong balay? O, ato tarito sa may Tatwa David! Gugod-gugod ta sa mga ihon, magjiging-jaging ka dito, ha? Lisa, Ha? mo, Ano sa man yung gusto ni mo? Wala kay load o loadan ka na ako? O, na 500, o. tawag si Rosana. Isang Rosana. Akong uyab na nasa gawas. Ah, putsa! Anong tawag siya ni mo? Mo, uli na daw siya. Kanyang muli siya? Pungkol siya? Ha? Di ba wala naman mo? Ano magtawag ko siya sa mo, ha? Ha? Ay, bakit ka na pala niya? Bumugon din ako na bayana ba? Awal ako. Lisa, Ha? Ako naglagot na naman yung ko, ana. Kabalo naman yung ka, di ko gusto, di tatakasugton kay. Kabalo ko nga. Ang tinuod wala mi nagbulag. No. Daddy. Scary siya tabi. Kabalo ba ka? Every time nga maghegda ako. Ikaw ako ginauna. Pinakaroon mo balik ka. Wala mo nagbulang di ay. Lisa, sa luwa ko. Grabe naman yung buhay, Edwin. Dugay na natin kasultihan na pa ang tinuod. Imo kong ipalagot. Imo kong ipalagot. Sa luwa ko pa mas mahal ako si Rosana kaysa tali mo. Mahal na rin mo. Pwes mo ni angay ka ni mo. Kami, we! Kami. Kami naman yan! Protensive! Ay, tama na maluhi ka. Bangga kang laong, ha? Wala naman yung kagwapo naman ako. Sakit ka manunod ni. Sakit din ako, oras! Sugo man niya eh. Baka ako ganda ko at magpapagol pa! Sakitan ko pag-ayaw nulantay. Binakong tinudan na yun si Edwin. Bakit niligat ko? Totoo magog ko. Ang ingon nga labo na daw sila. Palupok na na ito niya nung sugto na ko siya. Kaya mo na ko niya panghimagas. Karoon. Ako isang luhaan. Tulanday. Isa tunog lagot kay ko kay Edwin. I hate him. Pagimahal nga po na ako siya. Salamat sa paghatag og chance na maerinig akong suhat. Para sa mga bagagnaw nga lalaki nga sama ni Edwin.
ako ninyo. Ito din na lamang. Inyong suwat magtatampo.